So what's up mga landos? So karon mga landos di sa kita magsabaan no kay naata din sa kasagbutan. So naaday ko dire mga landos kay gikan ko nagdulag ML, nagpa-signal ko dire. So kay dito sa ubos dire bukid man eh. Dito sa ubos way signal. Mo nang naa ko dire karon. So balik ta sa atong kuan mga landos, sa atong main topic. So naa ka dire kay gusto nimo makabalo ug unsaon pag-edit sa video. So karon mga landos akong itulo sa inyo kung unsaon pag-edit sa video o sa akong vlog, sa inyong mga vlog. So ang akong gamit day nga editor day mga landos kay kuan na sa cellphone. Ang gamit kay KineMaster mode mo na mga landos. So wala na sa Play Store mga landos ang KineMaster mode kay na-download na ko siya sa hack nga version nang wala na kanang mutatak nga kanang kuan watermark kanang naitatak nga with KineMaster. Wala na mga landos kay hack na siya. So download ko na og libre. So kung gusto niyo ma-download sa mga landos, ibutang ra na kong link dire sa atong description sa ubos description. Disclaimer na daan mga landos kay kani nga video para na sa mga Bisaya nga gusto mo himog video o gusto mahimong vlogger o nga vlogger pero di ka bulog edit sa video. So karon tuluan ta na mo. So step by step na ko patudlo para inyo nga masabtan. Tutukin niyo kay ani na to sa tong screen. So naa na ta diri mga landos diri sa atong app nga KineMaster. So kaning akong i-sample sa inyo karon mga landos kay hugot video ni siya. So sugdan na nato ni mga landos. So ang una tuplokon kani una da sunod kanang 16 og 9. So kani kung unsa nga posisyon ang inyong video mga landos mo na kung inyong gipatindog mo ni pero inyong pagdahigda ang kamera kanyang gamiton. So kani atong gamiton kay ako man tong gipahigda tong akong video. Kani. So dire din mga landos sa media. Pindutan na media. Kani dire itong kamera. So kani. Check na to mga landos. So ato sang i-play mga landos daan para itong ikat nga kanang di na to ganahan. So kana ikat to mga landos dire dana katane trim to left mo ni mga landos dire na to kani check. So play na to i-play na to outro play. Uy Chris, tanawa kaya kung tuman ka, tanawa. Diba ikaw ray sulod? Dira din mga landos. Ato siyang i-cut, dirigya punta sa gunting. Kani. Plukon taning split. Kani mga landos, kani. Na siya. Para na siya sa kanang nanay kanang music mga landos nga atong ibutang. So ato sana siyang i-slow mo. Dito sa speed mga landos ang slow mo. Ano speed? Dito sa 0.5x. So but nga nato sa kuan mga landos filter. So kaning color filter. Dito sa basic. Kanito yun ang B003 kanay mga landos. Ito gamiton check. So i-play na to outro dira siya mga landos. Play na to review. Uy Chris, tanawa kaya kung tuman ka, tanawa. Diba ikaw ray sulod? So wala na, nag-slow mo na siya mga landos. So butan sa ato nig background music dire mga landos. Dito sa audio.
click audio. So kung gusto mo mag-download og mga background music mga landos, dara mo sa YouTube. Pilian ang kuan siya, dili siya copyright nga mga background music. Pero namon kayo download kaning app nga downloader sa background music mga landos, kanang 1NCS no copyright music nga app mo ta akong gipang downloadan sa akong mga background music mga landos. So pangitaon sa ato atong folder. Ako nang gi-folder daan mga landos kay para din nato malibog og pangita. So buot nga nato diri sa kani testing. Okay na siya mga landos. Tuplok na to ni plus kani check. So i-play na to. Uy. So hinahinayan sa ato ni gamay mga landos. Click na to ni. Then kani click. Ibutang na to siya mga 50%. Okay na 48. Kani check din mga landos. So play. Uy. Cross. Tanawa gyud akong tuman ka, tanawa. Di ba ikaw ray sulod? So atong i-cut ning kuan music tray mga landos pag abot din. Dene ato na i-cut para no chuyans diri sa trim to right kani check. So ato na siyang butngan og music diri gyapon sa audio. So mangita tag music nga atong ganahan ibutang mga landos. Amon to akong gi-download nga music. Na folder na to daan day mga landos nan sa kuan. Dirita. Kani Kimin. So ito pluko na gyapon ning plus mga landos na mo-add siya dira. So i-play na to sa sang i-trim siya gamay kay para kuan kay dugay siya ni kanta. Ato siyang i-drag dire. So i-play na to ulandos. Uy. Cross. Tanawa gyud akong tuman ka, tanawa. Di ba ikaw ray sulod? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の dreaming が忘れないで So ikat ato diri mga landos kay ato sang butngan og lahi na pod siya nga pagkakilig-kilig. Trim to na dira siya, trim to right. So i-add ato itong isa ka video diri gyapon ta sa media kani check. Kani place ata ni mga landos. So ato sa ni ikuan. Okay na ni dire kani trim na to na siya, ikat trim to left. Yan na. Then kanang dire isa dito sa ato sa nang slow mo daan mga landos para pag sayo na sa pagkat 0.5 balik dito sa trim. Ato din siyang i-split mga landos, split og ano na po, di-drag na po na to, di na po dyan siya sa di na po trim to left mga landos. Dire trim na po na mga landos. So diara ko to ang video. So ato siyang ikuan mga landos, i-mute para way saba pag bulang sa sounds. So pang mute na ta mga landos, pinuton kanirya pong pa-mute mga landos. So kani then i-off ni kana kani off na siya. So ato testingan pag play atro. Uy,
Tanawag akong tuman ka sa tanawa. Di ba ikaw ray sulod? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の dreaming が忘れ So buton sa ito nag-filter mga landos awat da niyo. Kanay buton sa ito nag-filter. So dito sa color filter basic B03 o kanay isa butangan na ito yapon kanay dana. So buton sa ito mga sound effects nga kanang mga katakatawa mga landos. So dito kanang sound effects na ko mga landos nga kanang mga sa YouTube na ko ni-download. May mga katawa-katawa nga sound effects. Ako nagyapong gi-folder daan para dali ra makita siya. Anda plus doon na punta din sa kaning isa rin. Okay, plus yap na siya mga landos. Pambutngan tali mga para mo cara po ang video mga landos mga plus yap na siya. Dan na so kung gusto niyo but nga katong inyong logo mga landos dire mo sa layer kani dire yan sa media gyapon. So pangitaw na tong layer oy insa man ni siya mo ni akong panty nga gi-add sa akong video mga landos tong diskarte makabugto og panty mo to nga panty gi. So nara mga landos akong logo kani. So ato na siya pagamyan kanira mga landos pagamay mga landos oh. Kaning murag nay araw nga nay duha nga araw nga nag-straight. Ana siya dire na to siya i-drawing to sa mga landos. Dire kilid kay malapas man. O dira okay na siya mga landos. So ato sayo isang ipadakan. So pinuto na to mga landos ato na i-drag dire budulong. Diyan na. So pili na to ni review. Uy Chris tanawa kaya kung tuman ka sa tanawa. Di ba ikaw ray sulod? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の dreaming が忘れないででも気持ちは伝えてしまえばいつかこの So mga to mga landos, so inatoon ra mga landos. So inato lang kasimple mga landos ang pag-edit sa video. So kung kuan mo wa pa mo digid mo ka sound digid mo ka gets inyo ra ganang balik-balikon pagtan-aw kung unsa siya pagkuan. Praktisan yung maayo mga landos. Taman sa inyo nang makuha gyud. So mo na to mga landos, so dire na lang ko mag-outro. So salamat dahil sa pagtan-aw na mga landos kay imo gyud nahuman atong video. So kung nakay natun-an diri ang akong video, so ayaw po kalimti subscribe ang akong YouTube channel mga landos og i-ring ang notification bell para piminti pa ka ma-update sa akong mga uban pang mga video nga inaani gyapon mga landos og na-upload ko yung video nga mga vines o mga vlog. So dire ko tabot ang video mga landos. So hinaot nga namoy matun-an. O see you sa next nga video. So bye bye. So play na to outro. Uy Chris tanawa kaya kung tuman ka sa tanawa. Di ba ikaw ray sulod? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと